people who keep you drag down. Kani mga tawhana, hunaan na lang nga. Kani sila mga tawhana mga igsoon nga hilig kaayo panira sa imo, hilig kaayo og ganan kay sila nga mupul nimo, ganan kay sila nga malipay kay sila nga mahagba ka. Kaning mga tawhana mga igsoon despite imong diskarte sa kinabuhi, lain mo giagian nga nung hunana na siya, nga na siya kambisyosa, nga nung mo na iyang buhat unsay hinungdan niya. Kung may igsoon mo kabaw unsay iyang rason, unsay iyang naagian, no? Ako nga nung vlog ko, number one nga reason is tungod ni sa akong opera sa akong kasing-kasing. Mo gini ako number one nga reason. And pag opera na ko sa kasing-kasing, it take to sa og 500,000 way back 2007. Pero kani akong kaso 2012 nahimo na siyang 1.5 million. I don't know if 2024 pila na. Ang akong sakit is congenital septal defect, atrium septal defect niya. Ang iyahang paagi aron mabuhi ko, ma-repair is atrial septal defect primary closure. So dili na siya abrihan, lifetime na siya. So nganong gisulti ni nako ninyo mga igsoon. Kaniya to mga diskarte sa kinabuhi, naay mga rason nganong ningon anita. Nga naay nag-push nato nganong niingon ana tas atong kinabuhi mga igsoon, nganong niabuta nang puntuha. Sa akong kabahin is I want to grabe ang zeal kanang burning sa akong heart nga to help in a little way kay laki lagi ko nga bulos kaayo, gikan ko sa pobre kaayo nga pamilya. O ganahan ko nga makahelp ko sa mga tao in a little way nga unta makahatag ko no bisag 10 pesos lang, bisag 100 pesos lang sa mga kadaghan sa mga tao kung kinsa man tong ABS-CBN nga na help nako para maoperahan ko. Katong mga 500,000 nga libre sa ABS-CBN, katong 35,000 nga gihatag sa PCSO sa ako ang physical therapy para lang maulian ko dahil nga which is wala ba na ako nagamit, no? So ana mga igsuon, no? Kinsa tong mga tao nga nag-help nako aron ko nga I will be standing here to inspire. This is my way of fighting. This is my way of kanang diskarte nako, mga pamaagi nako para maluwas ko sa ako ang asa ko karon and kay sa akong family maglisod mga ni ko as a teacher unya akong bana tricycle driver. Lisod gid gihapon namo, di gid mi ka even ang ako mga igsuon di ko katabang nila. I will just cry ana kay di ko katabang jud sa ila kay kulang ra sa amo ang pamilya, kulang ra sa among pamilya kay nagkamahal magid karon ang tanan nga mga gastuhan. No nya maghilak na lamang ta dili ta katabang sa ila. So muna nga nag-urge nako, nag-push nako nganong mo mag-vlog. Secondly is gikan ko sa private school nga prestigious, one of the prestigious high school in the Philippines, which is I'm very very proud of. The school of the poorest of the poor, the Sisters of Mary. So gikan ko dito nag-eskwela. Bisag piso wala ko'y gihatag sa school. Wala ko'y gihatag. And dako kaayo ning hagit nako sa akong pagkatao nga ang gibuhat ni Father Al namo nga dato man siya, no, from he is from Washington DC. So sa pangangalan pa lang nga New York, so dato gid siya kay gikan man sa first world nga country. May wala imposible niya ang to help. But para nako dili gid siguro sukaran ang bahandi nga makatabang ka sa uban. In a little way gusto vlogging is one way of although wala pa ko kamani diri, pero matud pa nila daghan kaayong rejection ang magdamgo, daghan kaayong rejection ang disappointment, word disappointment, mapasakit sa imo, manglait sa imo nganong nagbuhat ka ana. Secondly is the road nga you will take, the journey you will ride is never easy mga igsoon. Pero kanang kung para jud ka din ha, you are determined, you are destined to be there. Mahimo gid ka nga if you will not stop, maluoy gid ang Ginoo nimo. Madugay siguro hopeful tang tanan niya. Kita mga small vloggers pohon we will look up to diin tagikan nganong ningon anita. So ako ang naagian sa akong kinabuhi bata pa mi mga igsuon. I remember magdalagan mi gikan mi ng
hipos ug mga hayupan kana kaning atong pasilungan ang baka kay init na kaayo sa alas 11 ato nang pasilungan ang mga baka gikag panugway no mga ingon ana mga igsuon. So mo to mga igsuon no kanang sa kong kabatan-on mamasilong mig baka nya gabi na aw kanang init is nga tanan wa mi chinilas adto mga igsuon no. Wa mi chinilas ako mo chinilas adto yung mga Spartan man tong chinilas nya murag lisod kay ito pagpalit ba. So wa to chinilas mga igsuon magkingking mi anang nang kana dalan piting inita kay ting init mga igsuon kanang mga matay man ang mga balili so hapay gina siya puro na siya kato ganing fine kaayo nga ito mga yuta mo ni matumba nimo nya piti na inita nya inig kagabi mga igsuon naa jud toy time nga wala pa mi kapalit o para sinibit kana sinibit ba nga gikan gani siya sa lukay nya sibiton sa akong mama so kami kapalit og sinibit adto di pa man uso ang sin kay bugat mahal man gikay na so napay toy time nga ang among suga is ang bulan so hayag kaayo ang bulan kay nindot lagi kay sa panahon kay kwarisma so hayag kay ang bulan so muto mga matulog mi nya gatubang mi sa bulan so ingon ana wala mo sang atop ang among balay and akatugi pinaka grabe nga worst gid kay sa bata pa nimo nga naka-experience naka kanang time nga mga igsuon nga kusog kaayong dinahunog sa kanang dalugdog niya hadlok kay anang dalugdog kay bata beta niya worst adto na pagkikilat niya nailiti ba unya wala gihapon kanang atop ang amuang balay so ang buhaton adto sa among papa sa akong papag mama pukawon mi unya palingkuron mi pangitaw mi suok di mi mabasa kay grabe man gud kusog kay ulan gaunos maayo niya mga 11 mga 12 PM pukawon mi gikan sa mayong pagkatulog and ang mga batanon karon ako may estudyante wala kay lagsapo wala kay sila og kanang abaka wala kay slag magay so kami anak naagian na mo tanan labi na sa akong ginikanan mo na thankful kay ko sa akong mga ginikanan no my mother is listening in heaven that made me who am I today who am I no kung sana basta mauna na siya kung kinsa man ko karon tungod na sa akong ginikanan nga pagpaningkamot nila labi na gyud sa akong inahan nga bahala na sa mga pang discourage no bahala nag mahadakdak akong inahan no grabe mo gito kahulik akong inahan sa kangitngit kay hilig man ka ito kay pasakyon siya di mo gyud siya mosakay kay ganahan kay isag sakripisyo no munang no doubt na pud ko akong mama na gitos langit kay bisag kinsay paingon ri maayong kay ito akong inahan no grabe to renewed pud siya kay sa una nga gagmay pa mi nga siya na atong ipuy-an lang gid niya unsa iyahang kanang na may uban nga dugay lang ako dugay mga ko simbahan pero ay magigaway nako away magipug ko pero wa gyud naliwat sa akong inahan nga ay pagkabuutan gyud to ko inahan is kato sa una maldita gid po kay to sa una pero pag sulod na niya pagkatikista na renew gid siya mga igsoon so nabuutan nagig siya buutan nagid kay siya so bahalag madakdak iyang lubot kay ngit-ngit kayo gikas bukid di mo siya musakay kay pasakyan sa igsoon di man musakay kay gusto magsakripisyo kay halad lagis kay tas-an nguna na ba living a saintly life na gid siya dributan kay nga tanan gid di ko kasaway sa inahan og moto mga igsoon kanang nakalampos gid ko nakalatas gid mi ako mga igsoon nakalatas gid mi sa kalisod bahalag ingon na ana ang kinabuhi nga pasalamat ko nga nakaagi ko sama ni ana nga kalisod kay murag og ako unsod nga musaka ko sa una nga ang mga baka nga unong kabuok dako pakain ako kay mga Brahman man puto mga baka kay sa aplan man to siya kanang pinabuhi ba so moto maigsuon nga ako kanang dako pagid ang baka sa ako so ang mahitabo saka ko dito sa kahoy magsigi kog kanta kay ako yung pangandoy nga ugma damlag maartista ko munang ganahan kay ko nga feeling rockstar gud kay ko ana nga ako man ginang damgo gihatag ginas Ginoo kay og dili sa panghinambog no og maggitara ko makakagitar man ko piano the drum makabalo man gid ko listening ang katingalahan lang kay di gyud ko maayo mosayaw kontra kumpas gyud nga kana about ra man unta na sa timing no man katingalahan kaayo mga igsoon on the other hand ang mga tao nga sigig sira sa imuha actually ang number one gyud nga rason ana nasuya gina sila nimo ngano maglagot sila ang imuhang espiritu will irritate their demon iyay nalupigan ko ining dagwaya da nalupigan ko ining usa ka pobre nalupigan ko ining
Kinsa ra guna ay nga bugo man ay ngano gunang nagtindog diya ngano ga-judge kuna dina ngano gunang siya gyud giguan nga kana siya di man siya ayo. Kana siya ko ano kanang makairita ka sa ilahang mabukal ilang espiritu kung maglagot sila nimo nga wa jud kay gibuhat nila pero maglagot sila nimo. Sakit kay nga kamatuuran mga igsoon, dawat kag sa dili, suyaon ka, nasuya ka kay tungod kay wala man kay sama nila nga feeder, wala man kay sama nila nga wings, pako, nga sama nila nga makalupad ka sa imuhang giluparan. So kung asa ka naglupad, di man nila kaya mo lupad. Di nila kaya nga mo dress well nga ikaw taga bukid ra kayo nga anak ka manamit. Dapat sa taga bukid kunis-kunis lang, taga bukid atong dagway. Digyo ka mailhan niya, ikaw taga ubusanon ka, ikaw nga dato ka ika. Di man kakahimo. So munang masuya ka nga, sus pobre ra bagyo ana. Ikaguol nimo ang kanindot sa imong isig ka tawo kay ngano, naguol ka kay nalupigan man ka. Wala man kay courage, wala kay grasya nga naa niya. Pobre siya pero ingon ani siya. Dato ka pero di man kakabuhat, no? Na kay fear, na kay worry nga basin unyag unsay kuan. Pero sa mga sama namo nga pobre mga kabos makaya man bisag unsa. Unsay ba wala nato di man ta mahadlok. Kay pobre naman ta daan. Ang dato kung sinaan ninyo karon, no, labi ra magpakapiling dato ta nya one day millionaire ta. Kung mawala na nato karon malisang na ta. Ano magpuyo ta nga dato atong kinabuhi ba? Kanang convenience kay itong kinabuhi. Kung mawala na sa imuha kay inabling ko ban ay kuhaon nas Ginoo kay hambog kay ka. Wa mo kita kabalos panahon kay wa kita kabalos panahon ay mao na imong gisaligan kay kamo lagi kwartahan kon what if tagaan tag sakit. This is a sad reality sa mga labi na gyud sa mga hambog sa mga mapahitason mga igsuon. No kana bang magpuyo sila nga naa na gyud nila tanan wala sila ilaing gisaligan kundi kana ra gyud wala sila kabalo nga kato mo imuhang saligan gyud madato kag mapobre. No? Tungod sa iyong pagkasuyaon, tungod kay wala kay kalipay, you will do better. Imong i-drag ang tao. Ay wala man kay wings to match their heights. Sila naaman. Muna nga maglagot kay ka. Unta mga igsuon kung naa kay nga sitwasyon na. Makarealize po ka no, nga maudi ay, nya bitter kay ta anak mga igsuon. Bitter kay ta. Magmanipula tag mga tao, ato i-manipulate ang mga tao. Ang mga tao atong ikuan. Ato silang panadon nga muhit anang tawana. Nya, luoy kay ka. Loy kay kamayson kay katong imong gidaot magpabilin man to siya nga siya magpabilin siyang paglupad sa iyang kaugalingon. O ikaw dato ka you have everything pero boring kay imong kinabuhi. So